Karon adlaw sa Sabado sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang tudling nga katapusang bahin sa Ebanghelyo ni Juan naghisgot kang Pedro nga buot masayod sa pagadangatan ni Juan ang tinun-an nga may pauraray sa dughan sa Ginoo sa katapusang panahon. Gisultian ni Jesus si Pedro nga ipunting niya ang iyang kaugalingon sa unsay mahinungdanon, nga siya musunod kang Jesus ug dili mabalaka sa pagpakigtandi sa uban. Si Jesus nagsulti kanato sa samang butang. Tinuod angay natong hatagan og pagtagad ang atong kaugalingong espirituhanong pagkinabuhi apan dili aron makigtandi kita sa uban. Hinuon, himuon nato kutob sa atong mahimo nga mahimong mahigugmaong sumusunod ni Hesus matag adlaw. Naay mga adlaw nga nilampos kita ug aduna say mga adlaw nga napakyas kita. Sa mga adlaw nga napakyas kita sa pagsunod kang Hesus, anaa ra gihapon siya, maluluy-ong nagpaabot alang kanato. Kinahanglan lang nga mangayo kita sa iyang pasaylo ug musulay ug musugod pag-usab. Pamalandong. Ako sa akong bahin, unsa may buot ni Hesus nga akong pagabuhaton. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa maong dapit. Ug sa diha na sila, miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod, gikan sa atong mga katigulangan, gipreso ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian, kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar sa emperador bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakikita ug pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang matarong musudong sa imong nawong o Ginoo. Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang mga mata nagatan-aw, ang iyang mausisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong nawong o Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan, ang mahigugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong, mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat, ang matarong musudong sa iyang nawong. Ang matarong musudong sa imong nawong o Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Jesus.
Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Si Hesus mitubag, Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon sa Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon. Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang isulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus ug kun gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.